Kapoy, Mek. Sayo man plastar. Kapoy ba? Sayo man ka plastar. Hindi kapoy man siguro ni among langlang eh. Aga tong tambal ah. Unsa man tambala eh. Sumuka ba ng tambal eh. Tambal to nga. Ubo. Unsa na? Kuha pa kay ka mo kuha kayong higda man to. Dayon nimong higda. Kapoy, Mek. Si Makoy pag mo plastar are. Tugnaw man gud mo ning sayo ning plastar ang giring dako. Ah, binugnoan no na nangapahak. Kuha sa tay bugno ron. Kay tugnaw man. Tugnaw man sayo mo ko na. Sa kuan mama. Oy, sayo mo ko plastar mama kay gitugnaw man ko, gitugnaw man ko intawon. Tugnaw man ko. Nang sayo ko ni plastar ani. Ep, ep, di mamaak ha. Na jud imong kagara jud.